Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo, himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap og langgam ug gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan. Bisag unsa ang inganlan sa tawo sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap, apan walay hipalgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo, ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babayi ug gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani ara gayod ang sama kanako, bukog sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot na himong ubos sa mga anghel, aron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang, sa paghingpit kang Jesus pinaagi sa iyang pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol ug misulay pagbitik kang Jesus. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya sulatig sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan, sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki ug babayi. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makikiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tawo ang giusa sa Dios. Sa didto na sila sa balay, nangutana ang mga tinun-an kang Jesus may tungod ning butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyog laing babayi, nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Ug ang babayi nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki, nanapaw usab. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus aron sila hikapon niya, apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalinggat ni Jesus niini, nasuko siya og miingon sa iyang mga tinun-an, paarya ka nako ang mga bata, ayaw silag did-i, kay ang gingharian sa Dios ila sa sama niining mga bata. Timan-in ninyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila ug gipanalanginan sila.